Belendo, sa may tirada niya. Oh, to. Magsala tag talbo sa kamote kay pitos kaling panahon karon. Ang sa ipitos. Kalami ang talbos kamuti. Pang-neutralize sa high blood. Usay maka-neutralize ba nga? Sabi, tiyan ako, kapuyan magbitin. Oh no! Sige rag galay ang sudan. Di ba? Bakon magkakasweldo? Grabe, sige na galay siya rog. Way, manok-manok niya. Sabi, sweldo ba nga? Kating kamaya man kayo ko kita karon nga si Kinsina. Kay gilakta mi ato niyaging semana. Ay, mao ba? Mao gini epekto sa karong panahona nining pandemya. Kapekto jud sa tong trabaho. Yun na pa. Labit-bit magkaugbuti, asa makapaingon? Da nahuta gasolina akong motor. Magpalit ko gasolina. Ligya lang motor kayo, palit ko gasolina. Ay, yabag, siguro ka. Dut, naabis Bernie dito. Bernie! Dali, ragod! Saman! Malihog ko ba? Pagpalit sa dito, isa ka litrong gasolina, Biki. Nalibangon ko? Sige, sige. Kwarta, be. Ay, sus, pagtuon og palit nga way kwarta-kwarta. Ah, kabuang mo. Dumayo na. Nakunas! Kabuang. Diyan sa idot, kalibangon di idot. Tama day, mangulam day kung kwartang puto balahaw. Asa naman to ha? Ah, laton ako to day, basig mo balik to. Buton to na ako day. A few moments later. Uy, to! Uy, okay. Balik ka. Pahiram matag kwarta na ba? Bisag 500 lang. Na, pagkabastos dyan ni mo, Bailando. Kung sa'y kiningtos? Bastos. 500 ba? Pwede ka kuha lang 500? Aw, Sige na, kayo gamay na. kwarta. Oh. Na, mao dyan ay problema, Bailando. Huwag dyan kay kwarta diri. Ulang pagani kang Juna o kang Judith. Tapos, kuha sa sweldo, gihulbot din sa kusang pitaka. Gibinlan akong pangalawan sa panggasolina. Oo na na. May dagang kay kag asawa. Ikaw sawa. Juna o Judith. Aduhar day. Aduhar ha. Diyos gawag yun. Kasi duha. Ang taong paminaw ba? Nga, musulod pa dyan ng bisyuha nga. Nakalisod mga ganitag. Isa rin atong asawa. Diyos gawag yun mo. Juna ba? Juna akong bayron nun sa Davao Light. Judith. Bayron na ako sa Coop. Stila ni mo. Ah, mauna. Ay rin ito utang na mo dito. Mga problema kag pangutang. Dagang kay kag utang di ay.